Infodemic, mas viral pa kaysa virus. Mas delikado kuno kini kaysa coronavirus matod sa Department of Health. Kung unsa kini ato sa Iran, pinagi na yung report. Ang infodemic mao ang kasayuran nga mikatap sa social media ug mismo gikan sa baba sa mga tao nga nagpataka sa pagpakatap sa mga sayop nga kasayuran o fake news mahitungod sa coronavirus, ilabi na sa INCOV. Matod ni Dr. Van Philip Baton, ang medical coordinator sa DOH-7, nga kinahanglang magmatngon ang publiko ug dili dayon motuo sa masagap nga kasayuran kon dili kinigikan sa kasaligang tinubdan. Giklaro nini nga wa pay kaso sa novel coronavirus sa nasod apan dunay nagpakatap sa mga false information nga makamugna na hinuon og panic. Samtang gisusi na sa DOH ang reported suspected cases sa mga hospital. Lakip na ang dakbayan sa Sugbo ug dakbayan sa Lapu-Lapu. We be responsible on the citizens and only shared verified and coming from official sources ng mga information. Samtang mitudlo usab ang DOH sa saktong paggamit sa surgical mask kung gikinahanglan gyud. Sure nyo nga, kini siyang part nga, this is the one that will enter your nose. No? Okay. After siya, put in the right ear and then put in the left ear. And then again, this lower part should cover your chin to ensure a tight fit. So, dapat ingani ang mask. So, bangan, when you remove it, is as important as putting it on. So, remove this by not touching the mask because whatever is captured sa mask is already infectious. Hugot usab ang monitoring sa Cebu City Health. Sa mga balatian, lakip na ang mga taong dunay susama sa simptomas sa coronavirus. Matod ni Dr. Daisy Villa, City Health Officer nga higpit ang ilang koordinasyon sa mga tambalanan. Sa pagkakaroon manggod, wala pag yun tayo confirm ng mga kanang kaso no, sa coronavirus. But when you think about virus infection, we have to be very careful also because of the complications. Kaya mo man siya makamatay. Aron makalikay sa balatian, gikinahanglan ang pagpalig-on sa immune system. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.